Yawa ibuan sa mukha kinsa may si ngumi ka nga pahuway ta diri ningaw kayo ay animal ikaw di ka mahawa sa mukha hawda kalagko to pakulo diri hawda ba hawda diri sula samog mo huwag ka dali. Hawa ba? Kamu pening huwag ka dali. Malay. Nah, huwag tangi ningaw kayo. Init gistanan. Meanwhile, buangan dami ito katog. Isturbo kayo. Balik forward eh. Balik rin yung buanga kahit ilaw rin ako. Apa ko hindi ka ganang chinilas mong balik ha? Samo kayo ka na. Natuog ang tao yung samukon. Huy! Ikaw nung sa iyo! Tugong! Awa na! Ganina rin kasi padlong ni mo eh. Damog!
Sa bato. Dito lakaw tuloy. Lakaw. Kamu mo. Oh, may sakit ya tong hawak. Sir, pwede ko mga ikwartan mo piso. Lagi ko kwarta lagi. Inatin! Utong gaya ko pintura! Ang mga katiyay! Bukol man ka. Palambay ka? Nakuha! No! Oy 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 oy. No! Wala, kinsa man ang kwarta mo di. Uy, ari mo kuha mo na. Uy, Dili mo na imo! lapit mo na yung kwarta mo di kuha. Bebe, atong Elizabeth. Atong Elizabeth brother. Dara lagi mo. Uy, pit di na. Ari na, pit. Pit ka. Nawa, lambi na. It's time to shout out! Shout out sa mga bagong followers namo sa Facebook o bagong subscriber mo sa YouTube. Shout out sa ninyong tanan, sa mga nangument, sa daghan king nangument. Ang uban dili na namo maapas kay wala namo mapansin tungod kay daghan kayo. Sa daghan na. Daghan na kayo ang ni kon nato ni subaybay sa atong YouTube channel ug sa Facebook page. Salamat inyong tanan og ayop nga always gyapon mo nga nitan-aw sa among video, sa among makalingaw nga mga video nga among paghimuon kada upload. Shout out sa day ko sa mga Espadilla family, Sibial family, og sa atong pinalanggang kapitan sa poblasyon. Yo, naaram ni Diriyo. Ya, katosang Kokoy Puliyapoy. Kokoy Pulyapoy. Katosang wala naka-subscribe sa among YouTube. Please, subscribe na mo para malingaw ta ninyo. Ya, katosang sa Facebook, follow ang among page nga sa Facebook TMW Ato ni Bay. Na, dagan salamat. Shout out tayo sa mga taga Liloan o sa mga taga Leyte. Katong sa mga Abaw family, Kanyete family, o sa Arnoco family. O hinaot unta nga makakita mo sa among live. Kanalaw, please follow this page Subscribe sa Subscribe sa YouTube sa channel. YouTube channel. Sa TMW Ato ni Bay. Daghan salamat. Gotcha. Shout out sa Katmon. Tanaw mo sa among YouTube, subscribe o follow Sa Facebook. sa Facebook, sa YouTube. So usban ko thank you kaninyong tanan o God bless always o bye-bye. Mabuhay ta tanan. Bye.